ang bilis sa hustisya o ang pagpatuman niini diha sa sosyedad. Unsa ang koneksyon sa hustisya o relasyon sa mga tao diha sa sosyedad? Unsa ang kalimbigitan tali sa hustisya o politika? Unsa nato pagsulbad o pagsumpo sa inhustisya diha sa sosyedad? Unsa ang importansya sa lagda sa hustisya alang sa namunuan sa sosyedad? Mga kaigsunan, dili kalimod nga ang hustisya mahinungdanon kaayo alang sa tawhanong relasyon. Busa ang responsabling pagbansay sa awtoridad, naghulugan og pag-alagad nga mopatunhay sa hustisya og pagrespeto sa usag-usa. Adunay mga importanteng anggulo sa hustisya nga angay natong hinuktukan. Una, ang hustisya naglantaw sa miagi na. Pinaagi niini, malikayan ang dili makaturunganon og binuot-buot nga pamaagi nga walay kapasikaran o basihanan. Busa kung silutan ang usa ka tawo, kinahanglan nga ipamatuod nga siya nakabuhat og sala o butang nga angayang silutan. Kung gantihan ang usa ka tawo, kinahanglan ipamatuod nga siya nakahimo og usa ka buhat nga angayang gantihan. Ikaduha, ang hustisya nagpunting sa matag usa. Pinaagi niini, malikayan ang kagubot tungod sa dili makaturunganon nga pamaagi. Ubos sa prinsipyo sa hustisya, dili makaturunganon nga parehaason pagtagad ang tanan tao. Kinahanglan tagsa-tagsaon pag-usisa ang matag usa, tagsa-tagsaon pag-asikaso ang matag kaso. Busa ang managsama tagdun nga managsama nga paagi, og ang manglahi sa managlahi nga paagi. Ang silutan kadto lamang angayang silutan, ang gantihan kadto lamang angayang gantihan, og ang pilion kadto lamang angayang pilion. Ikatulo, ang hustisya nagtumong sa katalingban. Dinhi atong makita nga ang hustisya usa ka birtud o gawi nga sosyal, tungod kay ang kayuhan sa katalingban mao ang tumong sa eksaktong relasyon. Busa ang hustisya dili individualistic. Ang ikaapat, ang hustisya naglantaw sa kugmaon. Kini nag-aghat kanatong tanan sa paglantaw sa mga sangputanan sa atong mga binuhatan diya sa maabot sa atong sosyedad. Ang tanang buhat adunay posible nga mga resulta sa kugmaon sa katawhan. Ang Latin na pulong ordo partium ad totum or social justice nagpasabot sa obligasyon o kakuhan sa mga membro sa sosyedad o katilingban ngadto sa kinatibuk-an sa katilingban. Kinitud kay pinaagi sa panabang katilingban, ang matag usa posibleng makahingpit siyang kaugalingon. Makabot ang tinguha sa matag usa, pinagi sa panabang sa dakong grupo. Tungod kay ang matag usa kasakop sa katilingban, nakautang man sa katilingban, ang matag usa hinahanglan mo hatag ngadto nining dakong grupo sa tanan, nga angay nga iyang ihatag og angay nga dawaton sa grupo. Dili mo barog ang katilingban kung walay istruktura sa awtoridad nga magabarog niini. Busa ang tanan nga anaa sa awtoridad adunay kaakuhan sa pagtabang sa katilingban o sosyedad sa pagkabot sa ilang tanang sosyal nga tumong. Ilang kaakuhan ang pagpatunhay sa pinakamaayong interes sa katawhan. Adunay mga pamalaod nga paghimuon sa mga awtoridad uban sa pag-uyon sa tanan aron ipatuman sa tanan. Ang social justice naglangkob sa pagpatuman sa matag usa sa mga pamalaod alang sa kabuluhanan sa katilingban, pinagi sa mayong relasyon sa mga parte sa sosyedad o katilingban ngadto sa kinatibuk-an. Ang Latin nga pulong ordo totius ad partes or distributive justice nagpunting sa obligasyon o kakuhan sa kinatibuk-an sa dakong grupo ngadto sa mga party o mga membro niini. Kini naglangkob sa eksaktong pag-apod-apod, eksaktong pagpahat o pagbahin-bahin sa mga katungod, katungdanan, pribilihiyo, kaakuhan, obligasyon,
benepisyo o mga kaayuhan. Lakip usab ang pagbahinbahin sa mga problema o mga alantuson ngadto sa mga membro sa tawhanong katilingban. Ang tawhanong katilingban pinanguluhan sa mga nagdumala niini kinahanglan maning kamot gayud sa pagtuman sa tanan nga angay sa matag usa. Kinahanglan usab nga panalipdan ang matag usa aron dili mamiligro sa pagbot-buot sa uban, ug ang matag usa kinahanglan dili magbot-buot sa pagtuman sa iyang hinakog nga kagustuhan aron dili mamiligro ang uban. Tungod kay ang kaayuhan sa tanan kumunggod, mao ang tumong sa katalimbanong proseso. Kinahanglan nga bahin-bahinon gayud ang eksakto nga paagi, ang tanan nga kapaninguhaan, tanan nga responsibilidad, tanan nga oportunidad, og tanan nga katungdanan. Ang pagbahin-bahin ug ang pag-apod-apod kinahanglan mag-agad ni ining mosunod. Una, kapasidad sa matag usa. Ikaduha, matang sa katilingban. Ikatulo, kahimtang sa tibok palibot. Busa ang gipangayo o giangkon sa matag usa ug ang ilang katungod kinahanglan balansihon pag-ayo sa tawhanong katilingban. Ang anaa sa awtoridad ug katungbuot mohupot sa awtoridad kinahanglan magtuman gayud sa malagda sa hustisya diha sa paghikay sa katilingbanong kaayuhan. Delikado kaayo kung walay lagda o walay mutuman sa lagda tungod kay sa kasagaran, pakapinan o pasubraan sa mga tao ang ilang pag-angkon sa mabutang nga ilang gustong angkunon. Kasagaran sa tao bintahuso, busa kinahanglan nga butangan og utlanan ang ilang katungod sa pag-angkon. Mabot sa utlanan ang katungod sa katao dihang magsugod ang katungod sa uban. Ang pagtuman sa hustisya sama sa pagsangon sa yugo sa liog sa usa ka karabaw. Kung hugot ra kaayo o kung luag ra kaayo ang liog sa karabaw, maggasgas, masakitan, o busa dili makatrabaho pag-ayo. Ang tao kinahanglan hatagan, o busa angay nga makadawat sa iyaha, sa angay kaniya, o sibo siyang pagkasiya. Kung kinimatuman, ang tanan malipay. Ang mga pulo nga Latin, Ordo Partium ad Partes, or commutative justice, nagpunting sa panagsabot-sabot o pagbinayluay sa mga sakop sa grupo o sa mga parte sa tawhanong katilingban. Kinimao ang positibong pagbinayluay, pagsinaligay, pagbaslanay sa kaayo, o panagsama sa pagtagad. Obligado ang tanan sa pagbayad sa husto o angay nga bayaran. Ang usa ka party, kinahanglan mo bayad sa angay nga iyang ibayad sa pikas party nga iyang giutangan. Ubos ni ining mao nga hustisya, ang utang kinahanglan bayaran, ang naguba ayuhon, ang hinulman iuli, ang nawala alisdan, og ang mga saad tumanon. Busa kon gikoreksyonan ang sayop sa tawhanong relasyon diha sa sosyedad, ang mga tao mahibalik og mahimutang sa ilang eksaktong dapit og eksaktong katungod. Kay walay hustisya ang kinabuhi sa tao, dili mo lambo og dili makalahutay. Kadtong mga tao nga gihatagan og gahom o buot mohupot og gahom diha sa katilingban, apan walay bertud sa hustisya, dili mo subay sa lagda sa hustisya, og dili magpanuko sa paghimo og inhustisya. Klaro kaayo nga sila dili makapalambo sa katilingbanong kaayuhan. Busa, likayan nato ang pagpili o paghatag og gahom sa mga salawayon sa sosyedad, tungod kay ang ilang mahimo mo lamang ang paguba sa sosyedad. Angay nga piliun nato kadto lamang mga tao nga nagtamod sa hustisya sa eksaktong relasyon sa mga tao diha sa katilingban. Ang kalibutanhong padulngan sa mga butang. Ang katilingbanong pagtulunan sa yano nga pagsabot mao kini. Gitugyan sa Dios ang kalibutan sa tibuok katawhan alang sa panginabuhian sa tanang sakop nga walay gihikawan o walay gidapigan. Ang source, Compendium number 171. Mao kini ang kalugan sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 28 hangtod 29. Din gitugyan sa Dios ang kalibutan sa tao aron kini iyang amumahan. Sumala sa kabubot-on sa Dios,
ang mga butang sa kalibutan alang sa tanan nga nagapuyo sa kalibutan. Kitang tanan nga tig-amuma sa tibok binuhatan sa Dios. Gihatag kini kanato aron atong amumahon. Wala bisan kinsa nga makaangkon ini labaw sa ban. Ang pag-angkon og bahin nga kagalingong kabtangan usa kayanong pamaagi sa pagkaresponsable niini. Apan wala si bisan kinsa nga makaangkon aron lang sa kadautan sa katawhan. Busa ang katungod sa pagpanag-iya, nag-agad ubos sa nag-una nga katungod sa kada tawo nga makakabot sa mga butang sa binuhatan aron maangkon ang hingpit nga kalambuan. Mao kini ang hinungdan nga ang katungod sa pagpanag-iya og kabtangan dili mahimong hingpit og bug-os. Sumala diha sa atong nakita, usa kining kabuhat sa pagtuman sa prinsipyo sa katalingbanong kaayuhan. Apan diha sa maong pagtulunan sa simbahan, adunay espesyal nga baruganan ang prinsipyo sa katalingbanong kapaingnan sa mga butang o kabtangan. Mao kini ang gipadayag diha sa balaang kasulatan, isip espesyal nga Dios nung gugma sa pagkamanggilulion sa mga kabus. Gitawag nato kini karon og preferential option for the poor. Matuod man nga ang mga butang og kabtangan sa kalibutan alang sa tanan. Apan ang mga kabus diha sa kalibutan sa mga adunahan og makagagahom nabian in town nga dili ilang kaugalingong binuhatan. Busa ang Dios sa balang kasulatan nagpakita og talagsaong kaluoy kanila diha sa pagbuhat sa Kristohanong gugma. Special form of primacy ang pagpalabi sa mga kabus. Compendium number 182. Sa lamdag nining katalimbanong pagtulunan sa simbahan o sa prinsipyo sa katalimbanong kaayuhan, sayon ra kaayo sa pagsabot ngano nga ang simbahan musalikway sa mga mosunod nga aspeto sa kahimtang sa Mindanao, ang pagdogdaog o pagpahimulot sa mga kabus alang sa kaugalingong interes, ang kawalayuta sa mga katawhan sa kumahan o kabanikanhan rural, ang walay tarong nga pagtuman sa land reform, ang pagkunhod sa yutang kabilin sa mga lumad, ang makanunayong pagpanag-iya og yuta sa mga langyaw og mga higanting tigpatigayon, ang paghikaw sa kabus sa mga benepisyo gikan sa kalambuan sa natural resources, ang pagguba sa environment sa tibuok kalibutan.